kini atong latest weather update, Tuesday, July 5, 2022. Padayon natong gi-monitor ang low pressure area naa na sa 330 kilometers sa silangan ng Juban, Sorsogon. Og less ang chance kini ma-develop na bagyo or tropical depression in the next 2 to 3 days. Nakasubay kini sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakaapekto sa may lalawigan sa Mindanao, Visayas ug sa Southern Luzon. Tungod ini ang tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Magdala kini usahay kusog na mga pag-ulan na posible ang mga flash floods or landslides ilabi na sa mga vulnerable areas. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw og keep safe everyone.